intang sumbana. Oh, grabe intang pagpaningkamot. Ay, Renz, dagay ng tubig. Kihatdan ako imo papa. Okay ba? Salamat, Renz. Kabalo ko, iuhaw na ka. Katilaw, juga kiss na ko ron. Inalatang tubig, mag-inom sa o. Basta ko kayo. Ala, si Papa man doon. Ang tulog ko, Be. Uy, Pa, nabot na ka. Si Mama na dito. Ay, naday mong mama dito? Pastilapan, may gani kayo mo nang hinluan. Nako'y dala diri ba? Ipagulay unta ni saya ha. Bro? Puso! Ala pa, paborito kayo ng Mama. Oo gani no, tama-tama dyan ba? Kay buntis liya imong mama. Si Papa, saan ang dala niya? Ato na ko, Be. Ala pa, saan man na imong dala? Ay, puso kuya kay namunga naman to atong saging ba? O nang ang kining puso, ako na lang ko'y dala kay gulayon ba? Isa man na pa, sige naman tayo puso. Ah, tipid-tipid, good ko ta. Samang ka, oy. Ipagulay nito si mama, oh. Ah, kamu rin kauna na pa. Luod din na. Unsa mga kuya, di ka po imanaya si Papa. Salamat kay ka, gidalang kag sudan. Renz, sabihan na imong kuya. Luto na si mong mama, oh. Pa, asa pa mandi ka pa? Ay, ako manisulod ba? Itiwas na ko diha sa katong sagingan na to. Inay mama ha, nga diha ako mag-spray. Okay ba? Paluto na si mama ha. Tum nabay ako. Ano na ka? Ah, terbi ko. Grabe yung Papa, oy. Nanikamot yung taon. Si Kuya, pasakitan pag-istorya. Huwag yun ikaluwi si Kuya ba? Ipaluto na rin Papa. Asan na imong papa diyan? Narito, nagtiwas. Ay, nag-spray pa din tiwas? Oh, Sige, luto ko muli. ito. Ma, lutuwa din na ma. Kay Louie si Papa. Renz, nagtuon sana ko imong papa. Nag-spray pa di ay? Oh ma, nag-spray pa. Louie kayo oy. Renz, nagtuon sana ko imong papa ha? Okay ma. Luya, intang sumbana. Oh, grabe intang pagpaningkamot. Babay pa. Ay, Renz, dagay ng tubig. Kihatdan ako imo papa. Okay ma. Salamat, Renz. Kabalo kong iuhaw na ka. Katilaw juga kiss na ko ron. Idalatang tubig pag-inom sa o. Ay, Kabalo kong iuhaw na ka pag-inom sa. baby. Wawagin eh. Punta ka kayo. Migay, kay kahuna-huna ka. Ano na eh. Lagot na ka. Yahati. Ito na, luto atong puso ha. Okay, takang naman ako. Sige, salamat yes tubig. Salamat be. Tinangga na juga sa kong asawa.